The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And God is able to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. Let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace, they will add to you. Luke 11:28 says, how happy are those who hear the word of God and obey it. James 1:22, but be doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. Now, preach the word. Be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. We have to note this, that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. If ever the world needed encouragement, now is that time. If ever individuals needed hope, it is at this time. God in His mercy has placed the Vic Balbido evangelistic ministry as one of the means to deliver His message of hope and comfort in the midst of the deplorable global situation. The Bible stands as the only true message of hope and comfort. It alone carries the words God has written to mankind for our salvation and our peace. God perfectly knows those who have trusted in Christ as their Savior. God the Holy Spirit has used the proclamation of the gospel as a vital component to accomplish His work of salvation. The main thrust of our ministry is to lead people to Christ and to lead believers to make Christ real to their lives, not to lead people to a religion. Furthermore, this ministry does not subscribe or is never affiliated with any religious organization. In fact, it is purely autonomous and independent, only dependent on what the Bible says. It is our prayer then that God may continue to allow His word, the gospel, to have free course in the entire world, according to 2 Thessalonians Chapter 3, verse 1. Sa dili pa kita magasugod sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios niini atong ministry, if you are a believer in the Lord Jesus Christ, be sure
you name your sins privately to God the Father. Imo ka nang ikumpisal ngadto sa iyang atubangan, kay ang 1 Juan 1:9 nagamando man sa tanang mga magtotoo. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So after you do that, humani mo buhata ka na, ikaw naanay pakiambitay sa Dios o ikaw mapun-an na sa Espiritu Santo o mao kanihing nungdan nga ikaw maandam na sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. John 4:24 says, God is spirit, and those who worship Him must worship in spirit and in truth. Hinoon, kung ikaw wala pagyud maka tuo personalmente kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas, the issue you are facing is not confessing your sins. It is believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilom magaampo kita. Let us pray. Heavenly Father, because we belong to Thee, we have the right and the privilege of fulfilling the function of our priesthood by listening to the teaching of your word. We recognize, Father, that our growth, our orientation to life, our understanding of your plan, your purpose, your design for each one of us is based upon the constant, daily, consistent assimilation of your word. We recognize that there is no substitute to your word, that there is no capacity for our life that can be counterfeited apart from what we have because of Thee. Thank you, Father, for your faithfulness. Thank you for providing for us this portion of your word. May God, the Holy Spirit, now sanctify us to the nourishment of our soul. For we ask it in Christ's name. Amen. Well, aniyan usab kita ning atong pagig-uban sa pagtuon sa pulong sa Dios ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry ug aniyan usab kita. We are alert with a clear mind. We are alive and kicking. We are still breathing. Kining tanan gumikan lamang sa kaluoy, sa gugma, kortesiya, o sa grasya sa Dios. Dili kita takos niini. We don't deserve it. We don't earn it, nor work for it. It is grace. Niining adlaw, mga higala o mga igsoon, diha kang Kristo kita magahisgot o dugang pagyong mga punto sa doktrina, mga pagtulunan nga atong magamit sa atong espirituanong pagkinabuhi, our spiritual life. Aniya kita karon magdupot sa pagpunting sa atong huna-huna niining atong dugukan sa atong paghisgutan nga mao ato kining giuluhan og Colossians Chapter 3. Okay, mao kining uluhan. Colossians Chapter 3. Ang Kolosas Kapitulo 3. Okay, magsugod na. Unas tanan. Ang matag tao nga nakadungog sa mayong balita sa kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Inigdawat niya kang Ginoong Jesucristo. Ang Espiritu Santo mo punit kaniya ug mo butang diha kaniya ngadto sa pagkadugtong niya kang Ginoong Jesucristo. God, the Holy Spirit, will pick him up and puts him in union with the Lord Jesus Christ. Samtang kini pagayo nga ikaw nadugtong ug kaning imong pagkadugtong kang Ginoong Jesucristo wala nay katapusan. Hangtod na kana sa hangtod. Okay? So wa nay makatangtang niya na.
kay saad ka na sa Dios. Kung musaad ang Dios kanang saara garantisado. So ikaw na dugtong forever. Daghan ang mga benefits nining imong paghimo sa mong desisyon. Boy no, ato kining tawgon kining imong pagkadugtong kang Kristo o positional truth. Mao kana ang kamatuoran sa atong pagkahimutang, our true relationship with the Lord Jesus Christ. Now, kini ingnon ta sa in English, this is equivalent to sanctification. Ang sanctification o gato kining binisayon ang imong pagbalaan kanimo. Okay? Sanctification, pagbalaan kanimo. Kining sanctification means separated, pinaglain or pinalain. You have been separated na. Separated from sa imong kanhi nga kahimtang nga ubos ka sa pagpakasala, ubos ka sa gahom nga nagadumala nining kalibutan nga the arch enemy of God nga si Satanas. Wa ka na, di ka na ubos sa iyang gahom sa pagdawat nimo kang Ginoong Kristo. Gipaglain ka na, you have been separated. Mao ka na ibut pasabot nga you have been sanctified. Now, kining maong positional truth, tinuod nga pagkahimutang mo, clearly explains our true condition, our position in our relationship with God. Kaya sa imong pagkadugtong kang Ginoong Kristo, ikaw right there and then butang ka sa imong relasyon nga to sa Dios. Kay gibasihan kini ang John 14:6, si Ginoong Kristo nagasulti, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. So kay ikaw midawat man kang Ginoong Kristo, mao ang procedure nga ikaw maluwas, ikaw may relasyon na ngadto sa Dios nga Amahan. So this is positional truth, clearly explaining our true condition, our true position in our relationship with God. Now, kining positional truth, tutukan nato kini, it is categorized into two. Duha kini ka categories niini. Number one, retroactive positional truth. Ang atong our position now, which started at Christ's death, his spiritual death and physical death. That's our position right now. It started at Christ's death and spiritual and physical death. So that is the first category, retroactive positional truth. Ang buot pasabot, kining retroactive positional truth, this is identification nimo sa spiritual nga kamatayon ni Ginoong Kristo, ingon man ang iyang physical nga kamatayon. This is identification with Christ on his death, on his burial, on his resurrection, on his ascension, and on his session. Okay. Mo kanang una, retroactive positional truth. Ang ikaduha is the what we call current positional truth. This is our position right now. Current man. Karon. So kita na himutang na ngadto sa kamot sa Dios, ingon nga mga magtotoo na. Okay? Positional truth is the key to understanding between the church and other dispensations. Kay, by the way, as a review, niyadtong nagasunod na gyud sa pagtuon sa doktrina, nga dunay upat ka mga major dispensations. Ang una, Gentile,
Nya sunod ang mga Hudyo, the Jews, and then the third is the church. And then the fourth is Christ. Sa iyan ang pag-rule. Okay, these are the major dispensations that we have to consider. Now, kitang mga magtutuo karon. Kita ba karon nining panahon nato? Ubos kita sa panahon sa simbahan, the church age. So we are called church age believers, and we are members of the royal family of God. Automatic ka na. Kung nabay taong karong panahon na mudawat kang Ginoong Jesucristo ngayong manluwas, siya diha-diha mahisod sa pagkasakop sa harianong panimalay sa Dios, the royal family of God. Now, sa ako nang ginaingon a while ago that this positional truth explains clearly sa diferensya sa kalahian tali sa Christianity and religion, or the church and other dispensations. So kita kay nasakop man sa panahon sa simbahan, huwag kita may sakop sa uban ng mga panahon. You know what I mean? So, we are members of the royal family of God. And at the same time, I just explained that the positional truth that we are in right now explains clearly the difference between Christianity and religion. Now, lahi naman ang atong pagpananaw bahin sa Christianity and religion, because Christianity, as we know, is a relationship to God, whereas religion is it's a religious group, mga organization, mao kana ang religion. Okay? And it's a organization where faith and what we call grace is out of the picture. Kaya ang religion dili man makadawat sa gibarugan sa Christianity, which is faith o ang grasya. So this is the difference there. Now, by the way, there are only two kinds of people in the world today. Dili kay bay o laki. It is believers and unbelievers. Now, dunay duha ka klaseng mga unbelievers pod. Unsa maning duha ka klase? While there are unbelievers who are lascivious, and there are also believers who are ascetic. Kining lascivious kanabang mapatuyangon na lang yun, nga wan pagpugong silang kaugalingon. So mo na mga lascivious, apil na ng mga unsa na, they're indulging in all kinds of, sexual relationships nga lahi o na supak sa balaod sa Dios. These are lascivious. And the ascetic, ito na po mga religyoso kayo, mga hinimbahon kayo, nga wagyoy mga kontras ilang mga silingan. So they are really good. They are called good and upright people in society. Apan sila mga dili magtotoo. They are ascetic, very religious. It doesn't mean that they are saved or they are Christians, but mo kini, this is critical sometimes if we compare on this. But as I mentioned to you, there are only two major kinds of people in this world today: believers and unbelievers. Believers have two kinds: winners and losers po. Okay? Duha ka klase pong mga believers, mga magtotoo, na ay mga mananaog, na apoy mga pildiro. Okay? Alright, kinsa man itong mga pildirong mga magtotoo. Mga magtotoo nga luwas, of course, they are luwas. Apan, wa man sila pagtagad sa pulong sa Dios. Wa sila gana, wa sila interes, wa sila panahon, wa sila kaikag. So, they are not growing in the Word of God as mandated by God's Word in 2 Peter 3:18.
grow in grace and in the knowledge of the Lord Jesus Christ. Wa man sila manggitubo. So ang ilang kinabuhi parihara sa dili magtotoo. Why distinction? Apan sila, in reality, they are believers, and they are, when they die, they go to heaven. Apan sila, wa manggitubo. Believers sila. So these are losers. Ang winners, kadto mga magtotoo nga nagmalahotayon, nagmasubayon, padayon gyud. Mainiton sa ilang pagtuon sa pulong sa Dios. In fact, ang pulong sa Dios mo'y ilang prioridad sa Binisaya pa. Priority. Mo'y nag-una yung pasiuna sa ilang kinabuhi. It is their life. Once you do it, nagatubo ka sa pulong sa Dios, makakabuot ka. Yan ang tumong. By the way, there are 3 kinds or 3 levels of spiritual growth. Ang una, ang imong pagkabata nga magtotoo, baby believer. Sa imong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, musaka ka o makaambot ka sa sunod nga level nga mao ang adolescent. Pagka-adolescent nimo, believer. Pagka inunta bayong-bayong kung laki ka, o pagkabahay nimo dalagita ka, okay. So nagtubo ka. Padayon gyapon. Hala, sige. Mao gyud imong pasiuna priority o hangtod nga makakabot ka. Yan ang ikatulo nga ang level nga gitawag na spiritual maturity. Diin ikaw, you are declared in the Word of God as a spiritually mature believer. Kay spirituhanong hamtong ka naman, then you reach that stage nga gitawag tag capacity stage. You have the capacity for life. So mao ka nang buuan ka na sa panalangin sa Dios. Kay you are qualified. Okay, you can enjoy. Kay that's the right timing nga gipahiluna gyud sa Dios. Okay. So, padayon kita sa atong pagtuki niini. By the way, there are 2 kinds of good. Atong tutukan kining duha ka matang sa maayo. Alang kanimo kini magtotoo. Og tutuki kini nga kining maong mga classes maayo, they are very fine sa ilang pagtandi nini nga. Ang tud kung wa kay doktrina, wa kay pagtuon sa pulong sa Dios, di nimo maalinggatan nining maong matang. Actually, human good, atong tutukan ang human good, ang tawhanon nga maayo. Okay. Ang tanan nato mga gimbuhaton sa kinabuhi is considered human good. Kay tao man ta, human good. Okay. Okay, sa pagbuhat na nimo niya ng human good, why nagamit nimong pulong sa Dios sa imong pagbuhat niya na anything sa imong buluhaton sa adlaw-adlaw buluhaton. Ang atong pag-define o atong hubaron sa Bisaya ang human good, tawhanong maayo, og in Ingleso nimo tuod kining human good is anything and everything a believer does outside, gawas sa dapit nga may gahom sa Dios nga gitawag nato in English doctrinally as divine dynasphere. Okay, kining dynasphere di nimo makita sa diksyonaryo, wa kana diha. There's no such thing as dynasphere. Mugna lang kining maong punga, a combination of 2 Greek words nga dunamis ug sphere. Ang dunamis, ang pasabot, power, gahom sa Bisaya. Ang sphere is dapit or lugar, a place. So kung tapuon di nimo kining duha, dunamis ug sphere, dapit gahom, dapit kini nga may gahom. Apan kay kini iyaman sa Dios, dapit nga may gahom sa Dios. Mao ni atong pasabot kanimo nga ang dynasphere mo kini dapit
puloy-anan kini alang sa tanang mga magtotoo. Now, tingali mangutana kag diin man ani mo kuha. Niyas Biblia. Mga prinsipul kini sa pulong sa Dios diya sa Biblia. Mao ni na minggawas nga these are technical words, doctrinally technical words nga atong gamiton aron mahimo nitong klaro sa atong padayag niini gikan sa pulong sa Dios. So, akong balikon, human good is anything and everything a believer does outside sa divine sphere. Kaya outside man, kanang buhatan niya is classified as human good. Og niya pa, ang human good doon will turn out into evil. Maura ba yun ay kahugan? Human good and evil. Isumpay yun ng evil. Kay this will turn out to be evil. Kaya nga naman, bisag unsa ka maayo. Mong tanawon ka na sa tawanong pagtanaw, maayo yun. Nga buhat. Wa siya kontra, hinimbahon siya, religyoso siya, basta he is considered an upright person, buutan nga tao. May mo pa, hataga na siya, monumento sa iyang pagkamayo. Apan ka nang maayuha, wa man buhata sod sa divine sphere. So, nahog lang ka na og tawahanong mayo. So, narabag yung tendency nga kini mahog og dautan. Kaya na may, this will crop up into na mga selos tingali, yun sana na mga kasina, muturok na din si muna una. So, mo ka na ang danger sa human good versus ato kining itandi sa divine good. Unsa man yung divine good? Well, just the opposite. Anything and everything a believer does inside sud sa divine sphere, kanang maayuha, bisag unsa ka simple kayano niya na tingali maglilimpyo ka lang sa usa ka kompanya, you are just a janitor or what, basta ka na imong buhat diha belongs to the category of divine good. Kay imo ka nang gibuhat sud ka man sa divine sphere. So I hope na klaro nimo kini. So, doing any of these two, ang pagbuhat sa bisag unsan nining duha, is determined by our free will, our volition. Gidetermine kini sa atong kabubuton. You see, volition, as we have always said, volition is the issue in life. Mao kini issues kinabuhi. Every moment of every day of our life, we make decisions through the use of our volition. Now, going back to our salvation, when we believed in the Lord Jesus Christ, we have been identified with the Lord Jesus Christ in His efficacious substitutionary spiritual death dito sa cross. Na ingnon tao, we have been identified. Giila na kita sa nabuhat ni Ginoong Jesucristo nga efficacious substitutionary spiritual death. Efficacious, epektibong pagpuli sa Dios sa iyang spiritual nga kamatayon dito sa cross. Remember, the Lord Jesus Christ did not accept human good and evil at the cross. Wa niya dawata. He only accepted sin. Iyang gidawat ang sala. That's why He was judged by God the Father, because of our sin. Kita nimo? Busa, sin is no longer the issue because it has been solved at the cross 2,000 years ago. Gisulbad naman ni Ginoong Jesucristo. Nagpakamatay naman siya tungkol sa atong mga sala. So, ang sala, dili na issue. Oh, by the way, ang human good nga akong gihisgutan kanimo, ang human good tandi kini sa filthy rags, trapo nga mahugaw.
filthy rags, mao kani description sa pulong sa Dios kung imong basahon ang Isaiah 64:6. It's filthy rags to God. Okay? So sa atong pagtubo ingon nga mga Kristohanon, pagkabuot na nato sa atong tumong nga mga spiritual maturity sa atong pagkinabuhi ingon nga mga Kristohanon, inig dangat na nato sa phase 3 sa plano sa Dios nga mao ang pag-uban na kanato sa Dios dito sa langit. Tagbuon kita sa Dios kung kita nagmatinumanon man sa iyang mga sugo. We have been faithful to His Word in our service to Him for His own glory. Kita tagbuon niya o sultihan kita, well done, good and faithful servant. Maayo o kasaligan nga anak. Matud pa kanas Mateo 25:21. Og every one of us will give an account of himself to God for every idle word that we speak. Kining idle word, this is called in Greek as argos, A-R-G-O-S, argos, meaning careless, useless, worthless nga mga pulong. So, ang human good, by the way, balik na punta. Ang human good and evil, okay, isumpay yun ang evil sa human good. Human good and evil, gitandi kini sumala sa 1 Corinto 3:10 ngadto sa 15 og wood, hay, stubble. Kahoy, dagami ug kugon. Wood, hay, and stubble. O sa laing bahin, ang divine good gitandi kini sa pulong sa Dios sa 1 Corinto 3:10 ngadto sa 15 og gold, silver ug precious stones, bulawan, pilak ug mga mahalong mga bato. Okay, now kini tuod nga mga good nga itong gisgutan will be evaluated, to be tested. Sumala sa versikulo 13 niya ng maong kapitulo, 1 Corinto 3, verse 13, all our good will be evaluated, to be tested. Kung kani pinagi sa kalayo, sunugon ba? Apan ikaw, dili sunugon. Sunugon ang magtutuo, ang sunugon, ang iyang binuhatan, the good that he has been doing while on earth. So, santikan kini og puspuro tingali og musilaog kon kini wood, hay, and stubble katong human good. So musilaog kini, masunog kini, why mahibilin, maabo. Apan ang gold, silver, and precious stones sunugan na. Maabo ba? Masunog ba? Dili. So mao kanang pagtandi sa pulong sa Dios. Divine good is compared to gold, silver, precious stones o kinira. Paminaw, kinira nga matang sa good ang pagabugtian o pagagantihan sa Dios dito na sa langit. Okay. Kita magalukso-lukso din yung mga punto bahin sa doktrina. You know what? Unsa man ang gibuhat ni Kristo dito sa cross, balik ta sa iyang gibuhat dito sa cross nga kaluwasan alang kanato. Well, these are the things that Christ has done at the cross: redemption, justification, reconciliation. Now, kining tuto, redemption, justification, reconciliation, nagagikan kini sa pagkamatarong gugma o hustisya sa Dios. Dito kini magagikan. Unsa man ang redemption? Ang redemption, sa binisaya, ato lang binisayon, pagtubos.
kita gitubos ni Ginoong Jesucristo tungod sa atong pagkamakasasala, tungod sa atong mga kasalanan. Ikaduha nga, justification. By the way, justification, the other word for this is propitiation. Ang binisaya, pagtagbaw. Ang buot pasabot niyong pagtagbaw. Kay ang Diyos demanded, His righteousness demanded nga matagbaw siya. Matagbaw ang iyang righteousness, ang iyang pagkamatarong. Okay? Aron matagbaw. So, si Ginoong Jesucristo mitagbaw sa pagkamatarong sa Dios. Og ang hustisya mo isulti pod mo demanda yon, justice demands, okay, ang sala pagaunsa silutan. Okay? Justice has to judge sa unsay mitungha o mi resulta sa iyang kinabuhi. So natagba ang hustisya sa Dios. That is propitiation or justification. Ang ikatulo, reconciliation, pagpasiguli. Now you know that. Common man kining maong pulong, pagpasiguli. Gipasiguli kita ngadto sa Dios. Kaya nahimulag man ta. Tungod sa kibuhat sa atong unang mga ginikanan, si Adan ug si Eva. Kaya sila misupil man sa mando sa Dios. So pag supil nila, naputol ang atong relasyon sa tao o sa Dios. Karon, si Ginoong Jesucristo siyang gibuhat dito sa krus, mao ang pagpasiguli kanato ngadto sa Dios. Akong balikon ang tulo ka mga major ingnon ta things kay ang gibuhat. Nabuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa krus. Redemption, pagtubos, justification, pagtagbaw, o reconciliation, pagpasiguli. Now, ang atong redemption, atong pagtubos ni Kristo kanato, salvation, were made possible through sa tulo ka mga kinaya sa Dios. God's righteousness, God's justice, o God's love. Kay kini manggong tulo, righteousness, justice, and love, this composes God's perfect integrity. Mao kini ang nagalangkob ingnon ta sa pagkakasaligan sa Dios. Perfect integrity. O dinhi kita una mo hunong o ato kining ipadayon sa atong pagtuki sa sunod nga higayon. So gidapit ka pagsunod nini ato na kining himuon nga sumpay-sumpay series nini nga atong pagtuon, bahin nini nga atong uluhan. Unsa toy uluhan ning atong gisgutan? Colossians Chapter 3. Mao kini ang uluhan. Magampo kita. The scripture declares God in this manner loved the world that He gave His only born Son, that anyone believing in Him may not perish, that anyone believing in Him may not perish, but have eternal life. For God sent not His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. He that believeth on Him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. Jesus Christ went to the cross. He died for the sins of the human race. He removed the barrier between man and God, so that man can step across into eternal life by trusting in Christ as Savior. Therefore, as you sit there in imong nahimutangan with your eyes closed, to assure you of privacy, you have the option right now of making the greatest decision of life. Ang desisyon nga magadala kanimo ngadto sa kinabuhing wala na'y katapusan, deliverance from the wrath of God to come, ang linaw sa kalayo, becoming a member of the royal family of God, having righteousness imputed to you permanently, ug kana maong desisyon
sa pagtuo kanimo ni Kristo as your Savior. To believe that He died on the cross for your sins. That's the only thing that you have to do to get eternal life. And that's the only thing that you can do to get eternal life. You can't do anything else. In response to the question, "Sirs, what must I do to be saved?" the answer came back, "Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." The way to eternal life is faith in Christ. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and you will be saved. Let us pray. Father, we are indeed grateful for the privilege of studying your word so briefly. We ask that you will open our hearts to these things, increase our perception, our comprehension of them, for we ask it in Christ's name. Amen.